Pamela 1, igalaw ang katawan. Pamela 2, pero ikimbot ang ganito. Pamela 3, jaw palang kilik. Pamela 4, ogoy, sasayaw ang kanipon. Sumayaw bumalo. Allah. Gay. Agay dyan. Kasi Carlo, habang tumatagal lalo ako nabibilib sa kanya. Pero itong dalawa, wala. Los. Saan ka punta? Ito naman. Road trip, brum. Yo, what's up mga Joy? For today's video, nakasuhay na mong panghot kanina nga. Ang kasandi ay, yabag. So, ito mo yung tunog ngayon. Ato na ta. Pamela 1, igalaw ang katawan. Pamela 2, pero ikimbot ang ganito. Pamela 3, jaw palang kilik. Pamela 4, ogoy, sasayaw ang kanipon. Sumayaw bumalo. Allah. Mata ni plano na mo, pre. Pag maipit kita ni planohan mo, pre. Wah lagi, pre. Ang binik, hindi ka na eh. Ingon gali ko si Mang wa gina. Tabulus-lus gini mo eh. Nakuha di ka mo tana. Has, Yan si Carlo. Habang tumatagal, lalo ako nabibilib sa kanya kasi magaling. Itong dalawa, wala. Wah! Grabe, giant. Strong is control. Loh, Pisti. Gipate ka mo siguro dyan. Dali, pre, kaya kinahinulan. Dagko po ano eh. Waas bangag. Ay man dyan. Diara rin, nagtambay. Sakitan siguro hingay po. Basin, naglingkod siya. Kaya Hiram ka, hiram. Kaya bawa kita na. Silalan mo! Ana? Kumati ako rin, pre. Di! Makita mo kayo, Sog! Narag sakit talaga sa gipon, waday usa. saan ka punta? Ito naman. Road trip, brum. Agay! Usa ka kot! Duha ka mo kuha! Kanya may ginahaya ko magkuyong tapir mi Carlo. Gay! Agay dyan! Kasi Carlo, habang tumatagal lalo ako nabibilib sa kanya. Pero itong dalawa, wala. Los. Hadlok mga Carlo. Saan naman taon ko eh? Tumakan lang. Usa? Tumakan lang. Grabe gini si Hawk, oy. Agay! Woo! Mayra! Agay! Agay ka mo! Ingon na ano. Agay ka na ba? Asa man? Thank you kayo. Salamat. Katong kinasundong pero ganin lang ako. Asa mo? Wala na kayo kuhanon. Juga wala na kayo kuhanon. Okay ra. Kay mo ato pamungkong. May mga andalo. Ha? Mo. Okay ra, okay. Salamat ka. Kaya mo ba yung salamat oy? Salamat ka rin oy. Salamat. Ano naman na puti, John? Ano naman na puti mong da? Lah. Di mo gana. Tulog na sinatay na. Diin ka na siya naka... Usa na mo gina? Sudlan lang siguro. Gusto ka? Puno naman ginalubot sa balde. Sana mo. Ha! Saan Ayun, mo pala gina eh. Uy, bisig ko ikuha ang tagiyan ha. Hindi ka na ni hurot tigdaan ha. Wag. Ako sa ganyan na ba? Kaya ano ka, di na yung matuwi na kayo mga gisagag mo siya. Kita alam ko na doon. Asa ko na yung mong ano siya. Ada na sa inyo doon ko. Ikaw na yan, wala na ka siya. Sige lang, manguang buo ka ng... Magulo? Oo. Mau ka na istorya, wala ayo uro ka. Ang yang gisaw ilis da guna. May tutuhan na da. Na? Balik-balik ko niya data. So ka nagkabaw ko o si tawagin na sila. Mga minas o mindset. Ano man? Sila, sige pa sila. Hakop. Ako nagbarog ako. Oh, diskarte na kag 1, 2, 3. Ika 4 na. Sudan na yun. Abang baka dire. Agad! Diskarte mo, ginyuha!
Di mo ka ba? Wah gede. Ingon ka, may kamu diskarte, pre. Mana ada? Sana, Mayra. Nah, Ano to? Naday. Ano mo tudlo pag kakaigit ko? Wah, okay na. Kamu diskarte. Unsa? ya nur. Hugasan. Oh, hilumot ang oh. Alam mo na yung makapak mata to, yun. Ayaw natin. Ayaw natin tayong bad word. Nah, Matay no? Huwag mo na muna yung makapak. Ayaw, teteng. Ayaw. Sus! Kang kasaga ka. Grabe na ko. Mura naman kalimango. Ugoy! Huwag mo limugunin sa akong kumagkumatay. Putol. Ayaw yun. Mulang mag-ampay mo diya mga kumpare. Patayin yung kamo. May buntag kayong tanan mga guys. Tanawa si Uncle Toro mga guys. Nagkuhan siya sa among kuha nga kasag mga guys. Tanawa si Uncle Toro guys. O napapo din si orangutang guys ayos na. Nagatima po siya sa among sili mga guys na pero mas grabe yun to si Tatay Toro. Napapag si Badjaw guys ay na. Darling. Natawa si orangutang guys na nalakuha siya sa silig guys sa mong vitamins guys. Ari, guys. Mao ni siya guys kabantay mo anang kuan guys kanang medyo ni hayag-hayag ang among panlit mga guys katungod mo na sa silig mga guys na. Ilaw ta mga ang kulturo. Lipan ko na simod ni mo. Tuntuha ka rin. Naunsa ka rin. Tanawa na ko na si Uncle Toro guys. Ay na sige lang katawa guys. Nahubog na po na si Uncle Toro guys. Huwag ka ron mga Joy. Mag-cooking sunod tayo. Ilono ng mantika Uncle Toro. Yes! Okay! Ihurot ang Uncle Toro para patagis ng Toro. Ibate ka Uncle Toro? Huwag ka ron mga Joy. Ilono na naman sa Uncle Toro. Yes! Atong ilunod! Okay! Ilunod! Of course! Human, imigos-migos sa dato! Choy ha, imigos-migos sa dato! Huwag sure mga Choy, ilunod na ang atong kuha, Uncle Toro! Yara! Okay! Human, ato sa imigos-migos mga Choy ha! Imigos-migos sa dato, bumit ba? Huwag sure mga Choy, ato natin plano, magic sarap, Uncle Toro, ilunod! Yara! Okay! Sunod mga Choy, ang osnasos, Uncle Toro, ilunod! Yara! Okay! Ang sunod, ato sa imubit. Kadiyot ha? Kadiyot lang yun. Kadiyot lang yun. Kadiyot lang yun. Kadiyot lang yun. Okay! Ang sunod mga Choy, malimtan lang tayo sa atong vitamins. Di lang ang vitamins, ang kulturo ilunod. Yara! Okay! Ang sunod, ato sa imubit. Kadiyot ha? Ono! Dos! Tres! Okay! Huwag ka rin mga Choy. Ituro mo sa pinakalami nga kinilok, mamuhatay og kinilaw. Dandaradang Ang gusto mo mo tilaw kinilaw lami, dirira mo. Kang Tutoy Marjon. O diara mga suki. O diara. Huwag ka rin mga Choy, ato nang ibabod. Mga Choy! Eling na! Wow! Tabang ako na pre. Dagat no? First bite. Kinilaw natin. Look. Just mo ni kuan ni Uncle Toro mga guys. O kanisa mga guys. Mga vitamin. Ay, parabuyag eh. Nakaligita ang kasaba eh. Hinay sibo. Hala, grabe siya. Uncle Toro mga guys. O, nag-ibubit yung bayo guys. Grabe siya, Uncle Toro mga guys. Look, grabe siya. Uncle Toro mga guys. O, movement. Ala. Tanawa po ka sa ako, partner oh. Ito po kayo. Tanawa. Sige ba na? Si Uncle Toro mga guys with matching orangutang mga guys. Sugwapo gini nanay gina. Mga vitamin ba? Inilaw ang sili mga Choy.
Paka. Grabe si Uncle Toro, guys. So gabi guys, kung kaulok sila siya, ako turo guys ay. Nya rabag. Si Ar di mo tingog tawgon. Oh mga guys, tanawa siya. Ang kultura mo kalog silig guys, grabe kayo. Siyam kalog silig mo guys. Tama mo guys. Grabe. Yes. Sama siya, ang kultura mga guys. Hangol guys. Alam, mga choy ayo, mga choy. Ano na? Oh mga choy! Lidik na! Wow! Shout out! Oh, shout out! Oh, shout sa baa po ni wow! Ang shout out kami sa mong white tape subscriber o commenters. Oh, shout out me ni Eric Kulob. Shout out Kirby Katad. Shout out Joselito Burlas. Shout out! Shout out me kang Elmir Saholga. Shout out! Antold. Shout out! Richard Padayon. Shout out! Tonton Tunyakaw. Shout out! Albino Tabuena. Shout out! Og shoutout ko ni Altoro. Shout out! Og Kuya Mion. Shout out! Og ako si Alvin. Ako si Alvin! Shout out! Sa wabo doon! Sa wapa ma shout out yan mga choy! Comment lang mo kontro! Ayaw! Sa katong nalatangan nga wabat sa tao wawagi makulit ko na Karong sa tao mo tanan. Why paltos de? Why magyaw-yaw? Kita tanan sa tao mo.